Guys, na nag-comment kato ako bitong gi-post nga duha ka bata nga nasulod sa sakyanan nga wala na makagawas. Paingon siya, dapat kaning mga sakyanan nga wala na gamita i-double lock gyud. Haron dili jud maabri labi na mga bata, curious jud na sila nga mosulod kay gusto mo sakay anang truck unya dili na kabalo mo abri pagawas. Mao gyud tinuod jud na. Hitabo sad ni siya dito sa labason Zamboanga del Norte no. So naputoy duha ka bata no nga managsuon ganito nga nasulod sa sakyanan, abandonado nga sakyanan nga wala na sila kaabri, dili na sila kagawas no kay nalak. So syempre mga bata dili gina sila kabalo kung unsaon pag abri ang sakyanan labi na nakalak. Then tinud ko ning giingon ni ma'am no nga ang mga bata naa sila curiosity. So kana bitong gusto nila nga sudlon or dulaon ang kanang wala nila nadula. So mao na siya. So ingon ani nga sitwasyon guys no pareha ng kung kamo na amoy mga sakyanan nga talag sa gamiton or dili ginagamit or wala na gamita no dapat inyo ginang i-safety inyong sakyanan no ibutang siya sa compound nga dili masulod sa mga bata or idubulak no labi na kung namoy mga silingan nga mga bata na nay mga bata so hadlo kaayo kung baka hunahuna sila usulod sa sakyanan then unaware ang mga ginikanan nga nasulod na di ay dito ang mga bata so mo ni kahadlukan kaayo no kay sirado manggod kaayo no walay hangin walay oxygen nga makasulod sa sakyanan kay grabe ka sirado labi na nga abandonado na siya no dayon very close ang sakyanan so bisan unsa nila syagit singgit dili kay sila madungga no so hangtod na lang maabta na lang gyud sila sa kaluya ug dili na gyud sila makagawas pa mo nay hadlo kayo no nga panghitabo busa katunay mga sakyanan diha no kamo na lang pud ang mag-igo nga dili gyud masudlan na iyong sakyanan labi na sa mga bata nga walay mga buot no ug sa mga ginikanan usab awareness pud ni siya no nga bantayan or ato yung istoryahon ang mga bata nga dili gyud sila pwede magsulod-sulod anang mga lugar nga delikado no labi na kung dili na sila kabalo mo gawas so isa ni siya no sa wake up call para sa mga ginikanan ug sa mga tag-iya og sakyanan and condolences to the bereaved family.